Ani ang madetalye sa Ozamis Today. Mga reforma sa agrikultura, panglawas ug turismo sa Misamis Occidental, giduso ni Governor Uminal. Ang good news ng report. Sa usa ka klaro nga pamatuod nga ang tinud-anay nga serbisyo publiko, walay oras nga giila si Governor Henry S. Uminal mismo ang inangulos sa kagabi na kaayo nga strategic meeting kauban ang mga department heads sa probinsya sa Misamis Occidental aron sutaon ang dagan sa mga flagship programs ubos sa Asenso Misamis Occidental agenda. Ang meeting nga milungtad hangtod alas 11 sa gabi nagpasiugda sa walay puas nga paningkamot sa Asenso administration nga padayon sa kalambuan ug kabag-uhan alang sa tanang Misamisnon. Gisentro ang meeting sa dagkong mga updates sa mga prioridad nga sektor sama sa agrikultura, kahimsog, turismo, disaster preparedness ug peace and order. Priority sectors nga mas gipalambo alang sa mas malungtaron nga pamunuan nga nakatutok sa katawhan. Sa agrikultura, gireport nga malampuso ng Asenso Rice Farmers Full Assistance Program kun ARFA. Lakip niini ang paghatag og abono. Mas gipalapdan nga suporta alang sa mga inisyatiba sa pagpamalit sa mais ug palay ug ang kampanya sa baratong bugas o baratong bugas para sa Misamisnon pinaagi sa mga Asenso Kadiwa outlets ug ang programa sa industriya sa lubi. Subay sa datos sa Hulyo 29, 2025, 4,605 ka mamag-uuma sa humay na ang nakadawat og abono alang sa 2025 wet season nga naglangkob sa 4,608 ka sako nga na-distribute na. Ang distribution nagpadayon sa lain-lain nga mga LGUs hangtod sa bulan sa Agosto. Sukat sa paglusad sa Asenso BBM Rice Program niadtong Hunyo 30, 2025, 302,210 kilos sa bugas na ang nabaligya sa presyo nga 20 pesos matag kilo sa mga kadiwa centers sa Ozamis, Tangub, Oroquieta, Clarin, Lopez, Haina ug Jimenez. Usa ka klase sa programa nga una sa tibuok Mindanao. Kining inisyatiba ang gitumong nga mapalapad sa mas daghan pa nga mga munisipalidad sa Misamis Occidental. Gi-initiate usab sa Provincial Agriculture Office ang geotagging ug mapping training alang sa mga umahan sa lubi. Tumong niini nga mapalambo ang kainsakto sa datos pagtino sa hustong impormasyon kalabot sa mga mag-uuma ug magsuporta sa pagpalambo sa usa ka coconut processing facility sa probinsya nga nahiuyon sa tumong sa national nga panggamahanan sa pagpauswag sa bilis sa lubi ug infrastruktura alang sa pagproseso sa Northern Mindanao. Sa sektor sa kahimsog, gireport ang kalambuan sa hospitalization access, expanded medical services ug ang veterinary care aron masuportahan ang kahimsog sa kahayupan ug abot. Sa turismo, gilatid ang bag-ong mga estratehiya aron moagni sa mas daghan pang mga turista. Lagip na ang bag-ong tour packages, marketing campaigns ug mas gipauswag nga pag-promote sa kultural ug natural nga atraksyon sa Misamis Occidental. Gipayag ni Governor Uminal nga kini nga mga inisyatiba dili alang sa compliance lamang apan tinud-anay nga mga paningkamot nga ipaambit ang kalambuan ngadto sa matag Misamisnon. Sa disaster preparedness, gitaho sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO ang ilang preparasyon alang sa umaabot nga Fire Olympics karong Agosto 25 hangtod 27 nga gitumong sa pagpaligon sa emergency response sa probinsya. Giisgutan usab sa meeting ang mas gipangusgan nga kampanya kontra droga, hugot nga implementasyon sa Provincial Tax Ordinance ug ang preparasyon para sa Provincial Anniversary Celebration nga magpakita sa dagkong kapag-uhan o boost sa Asenso leadership. Sa pagkakaroon, kapin sa 12,000 na ka mamag-uuma ang nakapahimulos sa ARFA program ug uban pang mga inisyatiba. Nagpadayon ang Asenso Administration ni Governor Henry S. Uminal sa paggiya sa probinsya sa Misamis Occidental paingon sa inklusibo ug malungtaron nga pag-asenso alang sa matag Misamisnon.